Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Ang Imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilagay po niyo sa kalagat sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paray makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o pizza 3 na. Nining buwan karon mga higala sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutanan karon nga buntaga makigsunan. Duha ka mga minor de edad na igo sa kilat samtang nangaligo og dagat pagbunok sa kusog nga uwan. Kagahapon sa may barangay Daang Lungsod sa Tuburan. Straight to the point. Usa kanila ang namatay, usa ang naangol. Straight to the point. Katarig pagtagad do buntaga mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kuyaw sa point. ni mahigala nga kilat ha, kining mga ligog dagat, mga sukid ti paminaw. Wa gyud kay kasalipdan da indekin, no? Maligog dagat nya mo abot mahigalang kilat mga kahigalaan. Porbida patay ning usa, ang usa na angol. Aton hatagag pagtagad do buntaga sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang klase sa Cebu Eastern College sa may Dan Leon Kilat na balda human na dawat ang usa ka shooting threat nga gipost sa social media. Straight to the Ang point. kadaguan sa tunghaan nakig-alayon karon sa mga otoridad aron pag-ila sa responsable sa maong post. Straight to the point. Kuyaw sa ni mga sukit ti paminaw ha, nagpost-post mahigalas Facebook nga mamusil mga kahigalaan. Straight to the point. Ang pamusilon katurbang yung mga freshmen indekin. Matod pa, so ato na hatagag pagtagad at least gi-aksyonan dayon sa atong kapulisan kagahapong adlaw o gunya gi-aksyonan sa kadagkuan sa eskwelahan kini mga threat nga susama ni ini bisag ani lang mga higala pero mas maayo nga maaksyonan kay pagpaniguro mga higala nga dili kini realize kini ani mahigala nga mga insidente. Straight to the point. Sa laing bahin, Land Transportation Office kun in LTO 7 ni isyu na og show-cause order sa driver sa usa ka SUV nga nakadasmag og usa ka traffic enforcer dinhi sa Cebu City mga sukid di paminaw sa Cebu City Transportation Office kun CCTO. Straight to the point. Kainom do mo mahigala sa itong exclusive report pinagi usab ni kasamang Arnold Bustamante labot sa usa ka traffic enforcer. Muna ako argabyado gikundaan pagsugod pa lang sa mga hitabo. Dili man ni kuan ha. Di man ni ingon nga wa gituyo ha. So nakita sa CCTV nga gipahunong na sa traffic enforcer, iya lang gipong gidasmagan ang traffic enforcer. Human gidasmagan paligsan pa gyud unta. Straight to the point. Muna nga kasong attempted homicide mao'y ipasaka mahigala batok ining maong driver sa SUV. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad karon kay ginganla naman ni mahigala ni Vice Mayor Tomas Osmeña. Gumikan mahigala kay naandam naman tanan pagpasakag kaso o napasakal man kaso indekin. Ato ni hatagag pagtagad do butaga no sa atong pagaban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nasakpan kini mga kigalaan sa usa ka parking boy nga mo'y migukod. Kay wa pa magukod delikadong musibat ang maong driver. Straight to the Kaya point. pagtagad do butaga sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin Metropolitan Cebu Water District kon MCWD nisugod na pagdawat og desalinated nga tubig gikan sa isla sa Mactan, Cordova Corporation aron pagdugang sa water supply niini. Straight to the point. Murag nagkuwang na gyud og tubig mahigalang MCWD. Ang ato mga tinubdan sa tubig manang mudawat na mahigala og desalinated nga tubig. Ato ni hatagag pagtagad mga higala sa atong pagaban-uban sab karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa kauluhan, Iglesia ni Cristo ni tapos na sa ilang tulo ka adlaw nga protesta kagahapon. Straight to the At point. least mga kaigalaan na pakita sa Iglesia ni Cristo og mga sympathizers ni ini ang ila mahigalang mga pagpadayag sa ilang sentimento labot sa mga panghitabo karon sa atong nasod.
Straight to the O unya ang ombudsman mga sukid tigpaminaw, miingon nga ilang ipadayon ang ilang mga higalang tinguha pagpasaka gyud og kaso ni Senador Rodante Marcoleta. Kung mahitabo ni mga kagalaan kano saan nila ipasaka day, kay karon man tong si Manaha ilang giingon. Malagmit kung ilang tinudoon karong adlaw, last day man ron mahigala sa weekdays. O kundi gani ngadto na mga higala sa Lunes. Tan-awon pa ni mahigala unsay mga sitwasyon ini mga sukid tigpaminaw kung ilag yung idayon ang pagpasakag kaso ni Senador Rodante Marcoleta ngadto sa Sandigang Bayan. Ang Sandigang Bayan sad mo evaluate sa mong kaso og dunay probable cause mo issue og warrant of arrest. Dakpon mga higala si Senador Rodante Marcoleta. Straight to the point. Matod pang Marcoleta kung mahitabo kana og mao kana ang presyo sa iya mga higalang pag-expose sa mga anomalya sa gobyerno labi na sa natad sa flood control. Straight to the point. Andam siya nga mosod sa bilangguan matod pa. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad robutaga mga sukid tigpaminaw. Kini kung mahitabo mga kaigsunan, di na makapil si Marcoleta sa ipahigayon unya nga impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Nga point. magsugod na mahigala sa Lunes sa puhon ang impeachment trial. Straight to the point. So kung magsugod ang impeachment, wa mga higala sa Marcoleta, mao ni ang mahitabo mga suking tigpaminaw. Og dunay dako mga higalang kapiangan sa habig mga kahigalaan sa mga senador sa Cayetano Black. Straight to the O point. kini, di na lang ta mahigala maglikoy-likoy pa. Mga mabutang ni mga higala nga medyo coordinated mga sukid tigpaminaw ang tanan. Nga kinsa na mga senador, mga sukid tigpaminaw nga medyo dili motuman sa mando dito sa kataas-taasan. Straight to the point. Doon nagi mga mahitabo. So kini mga higala nga Cayetano Black malagmit ning pasakaan o kaso kinsa pay sunod nga ipasakaan mga sukid tigpaminaw o mga kaso samtang ang majority black way tatsayod bisag hinapay dili mabungkag. Straight to the point. Pero ari ka may galas minority mao gini mahitabo ginukdanay taman sa ginhawa. Pero ang mga senador mga kagalaan sa mga jinggoy nagpapriso sama ni Marcoleta mga kagalaan nga niingon andam sa may galang magpapriso. So iyang barugan mga higala ang iyang prinsipyo nga bahalag magkinaunsa, andam siya magpapriso. Straight to the point. Unsa may mahitabo nini mga sukid tigpaminaw mag-anam og kagamay ang mga senador diri sa minority black. Kini pong diya sa majority mga kigalaan si Joel Villanueva ug si Chis Escudero, senator judges nga murag dunay gation sa ilang kilid nga kung ugaling mahigala mo simang mga sukid tigpaminaw ready pod kanunay. Kining kan Joel Villanueva landaan mga higalang kaso nga hinog na nadungan-dungag kahinog sa kang jinggoy. Pagbalitok pan Joel mahigala nabalik magkahilaw. Anytime atol sa impeachment trial mo tarong lang gyud si Escudero og si Joel Villanueva. Maghilom-hilom lang gyud atos daplin lang day. Di na gyud magsaba-saba o kung magsaba-saba manggaling nga dapi gyud sa unsay gusto sa katas-taasan. Kay oras magsaba-saba mga higala nga medyo lahi mga higala ang gidapigan dili makauyon. Ang didtong ilang Ginoo mga sukid tigpaminaw, delikado anytime mahinog ang kaso ni Jinggoy og ni Joel og ni Chis. Atri pagtagad robutaga mga higala. Kining may tabuon niya ni Marcoleta di pa ni mao. Do na pay dugang unay unya. Ang mga senador uban mga kagalaan malagmit kini mga Villars. Malagmit may galas Alan Peter Cayetano si Ruben Padilla kay tuwa naman to gipagawas naman to sa preskon nga pasakaan sa kaso may galang obstruction of justice kay ngano mga higala nga nakalusot si Bato dito sa Senado. Straight to the point. Nabisag unsang klase sa kaso mga higala nga ipasaka. Tagantanig pagtagad robutaga sab mga sukid tigpaminaw. Ang mahitabo nini magkagamay ang mga senador nga makaparticipate atol mga higala sa impeachment trial. Straight to the point. So ang pangutan ng dako, ang denominator mahigala 24 ba gihapon ang 2/3. Ang baruganan mga higala og atong basihan ang prinsipyo sa konstitusyon magpabilin nga 2/3 16 gihapon. Amo na mga higala gumikan kay gituyo na ang atong 1987 Constitution nga di na ta mabalik pa pagka-under sa usa ka tawo nga maoy modikta sa tanan kadto si Marcos Sr. Human na to maagi ang diktador gituyo na nga dunay gibutang mahigala nga mga bangil daan nga dunay ang matag department mahigala executive department, legislative department o judiciary dili kay usa ka tawo lang ang mumando.
Straight to the Mo na nga duna mahigalay mga gibutang nga bangil na daan din ha. Nga dili basta-basta mahigala maka-encroach ang legislative department sa executive o di pud maka-encroach mahigalang executive ngadto sa legislative department. Straight to the point. Kung atong tugutan mahigala nga tugutan ta sa way pag-uyon, ang huna-huna mahigala sa uban nga mugamay ang denominator dili na 24 nausamang nabalik tas diktadorya. Ngano man pwede mang ipapriso mahigala sa gamhanan nga presidente ang iyang mga kontra. Straight to the point. So mo na nga barugan gyud nga 24 ka mga senators. O ugaling mga higala mo supak gyud sila ana kana maong provision sa constitution mo nang namahayag si former Chief Justice Davide mahigala nga 24 gyud ang basis. Ingon man si retired Supreme Court Associate Justice Adolf Ascuna nagtuo siya nga mapunta lang sa Korte Suprema ang pagdesisyon sa impeachment ni Vice President Sara Duterte kung hukman kini nga dili makabot sa 16 kabuto ang mga senator judges nga mo konbikto niya. Straight to the Og point. ilag yung konbiktohon nga maingon 14 naman or 13 naman kutob lang sa maabot nga maingon konbikto mao ra may naabot 13 naman sila og panalitan og di gyud kaabot og 14 maingon 13 konbikto na 12 okay na. Ang mahitabo nini modagan gyud ni ngadto sa Supreme Court kay mauman ang court of last resort o doon na mahigalay grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction adto Supreme Court ang decision ining tanan. Straight to the point. Natanig pagtagad sab karon nga buntaga sa tupapan-uban ining atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.